nagatugyan sa ilang kaugalingon o ilang gihangyo nga imong balaan nga presensya o Dios magpataliwala magapanalangin kanila nga sila aniya ilahanang gitugyan ang ilang kaugalingon og naay mga daghan nga mga hagit sa kinabuhi, naay mga pagsulay, mga tentasyon, mga kalisdanan apan akong ginaampo o Dios nining takna nga ikaw magapanalangin kanila nga sa dihang sila muluhod o moampo sa sincero gayod imuhang tubagon ang ilang mga pag-ampo o ikaw maghatag kanila o pamaagi aron masulbad ang ilang mga kasulbaran sa ilang mga suliran sa ilahang kinabuhi. Busa nining takna akong gitaas ang akong mga kamot ug nagahangyo ako Dios na ang imuhang balaan nga espiritu magapataliwala magapanalangin sa matag usa kanila nining takna nga ikaw magalig-on magadasig kanila nga hangtod sa pagpadayag ni Hesus silang tanan makaambit niya ng kinabuhing walay katapusan. Ug ako nagaampo usab nining takna o Dios nga ilahang ngalan sa matag usa kanila aniya sila 7 ka mga hamili nga makalag pinaupunta nga ilang mga ngalan may sulat dinha sa basahon sa kinabuhi